Oh, Marke, kuharing hinukad. Tumati ha. Oh, hinukad. Kay mga unta. Oo. Mga na ta. Oh. Sirwen! Rio, oh. Lutuan yun eh. Lutuan yun na. Kaya Gagmay ito na lagi isula. lara lagi gagmay lagi ni. Oh, gani. Prituho na lang na. Kaya og isuban ni mo na. Mahilos mo. Dagko pa maginamos ni Grio. Oh, sige, sige. Saan mo ni pagluto? Gagmay agor. Gani. Oh. Mapata to. Kaulo ka ni luto? Amot sa man paglo. Bahala na ni. Bahala na eh. Yabo na ni. Ayaw. Muna sa tika. Muna sa Amatik ka na. Oh. Ya usa-usahon ni muna. Na kanal tingari. Ya kaya ha uso. Kuara Grio. Magaling kang kupal ka. Kuara dayon kana kaya dayon Grio. Dami guro ni no. Kaya kay mapagod na ron. Kaya man ito sa daan. Nagpaluto itong mga mataabe. At tuon ako, be. Iskot mo pwede itay ubra. Ano ani oy di mo ta human ani guro. Pero kayo man ninyo yung trabaho. Ah kadaghan. Ano kayo magkaganina naman na to? Kadaghan pagdali ana. Tiya kadaghan na tiyaw. Ikaw ko ilunod na tanan. Si lunod. Di na. Ilunod na tanan. O, ginunod ni- Tagsaon ninyo na. Oy, mura ng ginamos. Unsa ka ilunod ni dili matarong luto. Guna tarungon kinagluto gani. Wagi ko rin. Ano tigsan-tigsan ka na sa pamitak anak ng tipaklong ka?